Kumusta? Ang uminaw? Ug magtuon? Makakaton. Kini si Teacher Helen ang inyong magtutudlo. Nga kaninyo, naghinam-hinam na nga magtudlo. Aron, walay bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Karon, ang atong pagatunan mao ang matematika. Unsa man ang atong pagatunan karon? Pagatunan nato ang pag-ihap ug pagpundok sa mga magkaparehas nga ginagdaghanon. Magkaparehas nga gidaghanon gamit ang konkreto ug tinuod nga mga butang. Sige, magsugod na ta. Una kita mo padayon, buhaton nato ang unang buluhaton. Igrupo o punduka ang mga hulagway base sa gihatag na pagpundok. Una, punduko nato kini sa tinagura. Tan-awan ninyo. Ikaduha, punduka kini sa tinagilma. Ikatulo, punduka kini sa tinagutlo. Mga bata, nakita nato ang mga pundok. Pundok sa tinagurha, tinagilma, o tinagutlo. Karon atong susihon ug atong tun-an. Ngano nga gitawag kini og tinagurha, tinagilma, ug tinagutlo. Atong ihapon ang sulod sa matag pundok. Unahon nato ang tinagurha. Tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Usa, duha, usa, duha, usa, duha. Unsa man ang inyong nabantayan? Nabantayan nato nga ang matag pundok parehas ug gidaghanon. Tungod kay ang pundok ginganlan man og tinagurha, pila man kabuo ang sulod sa matag pundok. Tama, duha ka mga butang ang anaa sa matag pundok. Sunod ang atong pagatunan mao ang tinagilma. Ang tinagilma aduna kini atong ihapon. Usa, duha, tulo, pat, lima. Usa, duha, tulo, pat, lima. Mangutan ako. Pila man ang sulod sa matag pundok. Tama, aduna kini 5 ka mga butang ang anaa sa matag pundok. Mao nga gitawag kini og tinagilma. Kay 5 ang mga butang. 5 ang sulod sa maong matag pundok. Tan-awon nato ang tinagutlo. Atong ipon. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Mangutan ako. Pila man ka mga butang ang anaa sa matag pundok sa pundok nga tinagutlo. Tama. Aduna kini tulo ka mga butang nga anaa sa matag pundok. Mao nga kitawag kini og tinagutlo. Tun-an pa nato ang sunod nga mga pundok. Ang ikaapat mao ang tinag-upat. Pundoko nato kini sa tinag-upat. Tanawan ninyo mga bata. Mao kini ang pundok nga gitawag og tinag-upat. Tinagpito. Nakita ninyo? Ang pundok nga tinag-upat ug ang pundok nga tinagpito. Karon mangutan ako. Pila man ka mga butang ang anaa sa matag pundok. Aron atong
Mahibalaan, ato kining ipon. Sige, unuhan nato ang pinag-upat. Tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Ug timan-i, pipila, o pila ka mga butang ang anaa sa matag pundok. Sige, sugdan na nato. Usa, duha, tulo, upat. Usa, duha, tulo, upat. Usa, duha, tulo, upat. Sa mga pundok na pinag-upat, pila man kabutang ang anaa sa matag pundok. Sakto. Aduna kini, upat ka mga butang ang matag pundok. Sa pundok sa mga kalo nga atong nakit-an dinhi, ang matag pundok adunay upat ka mga kalo ang matag pundok. Sige, muadto na kita sa pundok sa tinag ito. Okay, tabangi ko ninyo sa pag-ihap. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Aduna kitay pito ka mangga sa matag pundok. Tagnaa. Ngano man nga pinagpito ang tawag sa maong pagpundok. Ngano nga pinagpito ang tawag sa atong pundok. Tungod kay adunay pito ka mangga ang anaa sa usa ka pundok. Mao kana ang mga pagpundok sa mga butang. Di man anato nga kung kita magpundok kinahanglan parehas ang gidaghanon. Okay? Muadto na kita sa sunod nga buluhaton. Mao kini ang atong buluhaton. Isulat ang katumbas nga gipadayag. Ha? Di man mga bata, isulat ang katumbas nga gipadayag sa gihatag nga mga pundok. Atong tan-awon ug atong susihon unsa man ang gipadayag sa mga pundok nga atong nakita. Una, atong ihapon pila man ka pundok ang anaa dinhi. Sige daw, pila? Aduna kitay tulo ka pundok sa tinag usa. Unsaon nato pagkahibalo sa gipadayag sa mga pundok nga atong nakita? Una, atong ihapon pila ka pundok. Ug ikaduha, atong sayron pila ka butang ang anaa sa matag pundok. Tan-awa ninyo ang ikaduha. Kini mao ang pundok nga pinagilma. Unsa man ang gipahayag nga gipakita sa maong mga pundok. Una, pila ka pundok? Aduna kitay duha ka pundok. Pila man ang sulod sa matag pundok? Aduna kitay lima ka mga butang ang anaa sa pundok. Busa ang gipadayag nga gihatag sa maong pundok kay duha ka pundok sa tig lima o duha ka pundok sa tag lima. Sige, muadto ta sa ikatulo. Mao kini ang pundok nga tinagutlo. Karon mangutan ako, pila man ka pundok ang anaa? Tama, aduna kitay duha ka pundok. Pila man ang sulod sa matag pundok? Adunay tulo ka mga isda ang atong nakita sa matag pundok. Unsa man ang gipadayag sa gihatag nga pundok? Adunay duha ka pundok sa tag tulo. Sakto. Karon moadto na kita sa ika-4.
Kini ang pundok sa tinag-upat. Unsa man ang gihatag nga gipadayag, no? Unsa man ang gipadayag sa gihatag nga pundok? Pila ka pundok ang atong nakita? Adunay tulo. Tulo ka pundok. Pila ka buok butang ang sulod sa usa ka pundok? Tama, aduna kitay 4. Busa ang gipadayag sa maong mga pundok kay tulo ka pundok sa tag-upat. Okay. Ang ikalima, mao ang pundok sa tinagpito. Tan-aw na to. Sige. Pila man ka pundok ang anaa dinha? Sa 2, 3, 4 aduna kitay 4 ka mga pundok. Pila man ang sulod sa matag pundok? Sakto, 7 ang sulod sa matag pundok. Tungod kay tinagpito man kini nga pag pundok. Unsa man ang gipadayag sa mga pundok nga anaa atong nakita? Unsa man ang gipadayag sa gihatag nga pundok sa mga mangga ang anaa dinha? Pila ka pundok naa? 4. Pila ka buok ang sulod sa isa ka pundok? 7. Usa ang tubag? Adunay 4 ka pundok sa tag-pito. Tama. Karon, muadto na kita sa sunod nato nga mga bulungaton. Kini mao ang pagsulat sa badlis o isulat sa badlis ang hustong katumbas nga pagpadayag sa mga musunod nga pundok sa mga butang. Sige, mangutana ko, unsa man ang inyong nakita dinhi? Pundok sa mga mansanas. Pila ka pundok ang anaa dinhi? Aduna kitay 4 ka mga pundok. Tabangi ko ninyo sa pag-ihap, pila man ka mansanas ang anaa sa sulod sa matag pundok. Sa 2, 3, 4. Sa 2, 3, 4. Sa 2, 3, 4. Usa, 2, 3, 4. Mga bata, unsa man ang atong nadiskubre? Pila ka mansanas ang atong nakita sa matag pundok? Pila ang atong naihap? Nakaihap kita og 4 ka mga mansanas ang anaa sa matag pundok. Sige, karon mangutan ako. Pila o unsa man ang katumbas nga pagpadayag sa mga musunod nga pundok sa mga mansanas nga atong nakita dinhi? Ang tubag, pila ka pundok? 4. Pila ang matag pundok? 4. Aduna kitay 4 ka pundok sa tag-upat. Sunod, adto na kita sa ikaduha. Unsa man ang inyong nakita dinha nga mga pundok? Nakita nato ang pundok sa mga strawberries. Ang mapula-pula nga mga strawberries. Lami kaay siya tan-awon mga bata, no? Pero ang atong pagabuhaton karon, atong sayron ang pagpadayag sa mga pundok nga atong nakita. Sige, mangutan ako. Pila man ka pundok ang atong nakita dinhi sa mga strawberries? Aduna kitay 4 ka pundok. Karon, sayron nato pila ka strawberries ang anaa sulod sa usa ka pundok. Sige, tabangi ko sa pag-ihap. Usa, 2, 3. Usa, 2, 3. Usa, 2, 3. Usa, 2, 3. Unsa ang atong nasayran? A. Ang matag pundok adunay
tulo ka strawberry. Tulo ka strawberry. Mao nga, muingon kita nga ang matag pundok adunay tulo ka strawberries. Pila gani kato ka pundok mga bata? 4 ka pundok. Unsa man ang pagpadayag sa atong nakita nga mga strawberries, pundok sa strawberries? Mao kini. Aduna kitay una, ilhon nato ang pundok. Ikaduha, ilhon pila ka buok ang anaa sa sulod sa pundok. Muingon kita, aduna kitay 4 ka pundok sa ipon nato pila ka pundok. Sige, atong balikon. Usa, duha, tulo, 4. Aduna kitay 4 ka pundok sa tag tulo. Aduna kitay 4 ka pundok sa tag tulo. Sunod, ikatulo. Ang atong nakita dinhi ang mga lapis. Unsa man ang gipadayag sa mga pundok nga atong nakita? Una, ipon nato. Sige. Usa, duha, tulo, 4, 5, 6. Aduna kitay 6 ka mga pundok. Karon pila man ang sulod sa matag pundok? Sige, tabangin ko sa pag-iyap. Usa, duha, tulo, 4, 5, 6. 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 Sa nakita natong mga bata, ang matag pundok adunay parehas nga gidaghanon. No? Pila ang sulod sa matag pundok? Aduna kini 6 ka mga lapis. Busa, unsa man ang pagpadayag nga gipakita karon sa atong pundok? Aduna kitay 6 ka pundok sa tag 6. Okay, mato kita sa ika-4. Nakita nato sa atong mga pundok dinhi ang mga eraser o pampapa nato sa atong mga lapis. Sige, tanawa pila ka pundok sa mga eraser ang atong nakita. Atong ipon, usa, duha. Karon, nasayran na nato pila ka pundok. Karon, atong ipon pila ka pundok o pila ka buok ang anaa sa matag pundok. Sige, tabangi ko sa pag-ihap. Usa, duha, tulo, 4, 5, 6, 7. Tanaw nato sa sunod nga pundok. Pila kaha ang sulod niini? Usa, duha, tulo, 4, 5, 6, 7. Parehas ba kadaghanon ang matag pundok? Parehas. Pila ka eraser ang sulod sa matag pundok? Sakto. Adunay 7 ka mga eraser ang matag pundok. Busa moingon kita, adunay 2 ka pundok sa tag 7 nga mga eraser. Sunod, ang atong nakita dinhi mao ang mga bola. Wow, kanindot sa mga bola nga atong nakitaan. No? Gipundok ang atong mga bola. Tanaw nato ug susihon pila ka pundok sa bola ang atong nakita. Atong ipon. Usa, duha, tulo. Pila ka pundok sa bola ang atong nakita dinha? Aduna kitay
tulo ka mga pundok. Sunod, sayro nato, pila ang sulod sa matag pundok. Tabangi ko sa pag-ihap. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Unsa man ang atong nasayran sa atong pag-ihap? Ang matag pundok adunay siyam ka mga bola. Unsa gani kadto mga bata? Ang tulo ka pundok adunay siyam ka mga bola ang anaa sa matag usa ka pundok. Busa ang pagpadayag nato niini mga nakita nato nga mga pundok kay ang tulo ka pundok adunay tagsiyam. Mingon kita tulo ka pundok sa tagsiyam. Hawd na jud kaayo ka mo mga bata, no? Murag hawd na jud kaayo mo pundok og mga butang. Sige mo adto ta sa atong usa pa ka buluhaton. Kini nga buluhaton makatabang kanato aron kita makakat-on sa pagpundok. Kini mao ang inyong buluhaton nga angan ninyong pagabuhaton. Mga bata, ayaw kamo pagbiya sa atong video kay sa katapusan niining atong video makita ninyo ang tubag sa inyong mga gibuhat nga mga buluhaton. Pwede ninyo kini nga i-check, no? Pwede i-correct sa inyong mama o papa or si kuya or si ate kung kinsa man ang anaa sa inyong duol, no? Pagkahuman sa inyong mga buluhaton. Sige. Karon ang atong pagabuhaton, ang inyong pagabuhaton, mao ang pagpundok, no? Pundoka ang mga butang base sa gihatag nga pagpundok ug isulat ang katumbas nga pagpadayag sa badis. Sige. Ato nang ihapon ang matag usa. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Karon inyo kanang pagapundokon. O isulat ang inyong pagpadayag sa badlist. Ang ikaduha, mao ang pagpundok sa lapis sa tinagilma. Tabangi ko ninyo sa paghihap aron atong mabuhat ang pagpundok. Usa, duha, tulo, upat, lima. Usa, duha, tulo, upat, lima. Sa inyong tanaw, pila ka pundok sa tinagilma ang atong nabuhat? Isulat ang inyong tubag sa badlist. Ikatulo, pundoka ang mga strawberry sa tinagurha. Tabangi ko ninyo sa paghihap aron mahimo ninyo ang pundok sa tinagurha. Usa, duha. Usa, duha. Usa, duha. Usa, duha. Sa inyong tanaw, pila ka pundok sa tinagurha ang atong nahimo? Isulat ang inyong tubag sa badlist. Ikaupat, mao kini ang mga pundok sa bag. Pundoka ang mga bag sa tinag-unom. Tabangi ko ninyo sa pag-ihap aron makapundok kita og tinag-unom. Sa duha, tulo, upat,
lima, unom. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Pila ka pundok sa tag-unom ang atong nabuhat? Isulat ang inyong tubag sa badlis nga naa sa ubos. Ikalima, punduka ang mga karot sa tinag-upat. Sige. Tanawa mga bata og susiha pag-ayo. No? Timan-i ang inyong nakita. Usa, duha, tulo, upat. Usa, duha, tulo, upat. Pila man ka pundok sa tinag-upat ang atong nahimo? Isulat ang inyong tubag, isulat ang pahayag, ang pagpahayag sa mga pundok sa karot sa at naa sa ubos nga linya. Karon, ang sunod nga buluhaton, mao ang paminaw kamong mga bata ha. Tanawa ang mga butang ug isulat sa badlit ang sakong katumbas nga pagpadayag niini. Sige, atong tanawon, susihon ug atong pagatunan. Sige. Pila ka pundok ang atong nakita? Sa duha. Aduna kitay duha ka pundok. Pila man ka atsal ang anaa sa sulod sa matag pundok. Kabangi ko sa pag-ihap atong ipon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Unsa man ang pagpadayag nga katumbas sa atong nakita. Aduna kitay pila ka pundok? Duha. Usa moingon kita og pila ka pundok? Pila ang sulod sa maong pundok. Sige, moadto na kita sa ikaduha. Sige. Atong ipon pila ka pundok. Usa, duha, tulo, upat. Pila ka pundok ang anaa? Aduna kitay upat ka pundok sa mga kamatis. Pila man ang sulod sa matag pundok? Atong ipon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Piman Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Ang matag pundok adunay unom ka mga kamatis. Unsa man ang padayag? Gipadayag sa mga kamatis nga anaa atong nakita. Itulo. Unsa man ang inyong nakita din mao ang mga pundok sa mga ilaga nga nangaon og cheese. Sige. Una, atong pangitaon o atong ipon ang mga pundok. Pila ka pundok ang atong nakita dinhi? Kabangi ko sa paghihap. Usa, duha, tulo. Aduna kitay tulo ka pundok. Tulo ka pundok sa sayron ang sulod sa matag pundok. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Usa, duha, tulo. Pila ka pundok? Adunay tulo ka pundok. Pila man ang sulod sa matag pundok? Tulo. Usa, moingon kita. Isulat ang inyong tubag binha sa inyong sa inyong mga module. Sige, adto na kita sa ikaupat. Tanawa ang mga pundok. Pila ka pundok sa mga mamon ang atong nakita? Mga cupcakes, no? Nakita niyo nato din ang nagkalain-lain nga color sa cupcakes. Kalamay iba ni ini, no? So atong una, unsa gani kadto mga bata?
susihon ug ihapon pila ka pundok. Sige, ipon pila ka pundok. Usa, duha, tulo, upat, lima. Pila ka pundok? Ano na kitay lima? Pila man ang sulod sa matag pundok? Usa, duha, tulo, upat, lima. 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 Aduna kitay lima ka pundok nga dunay sulod nga tinaglima nga mga cupcakes. Sige. Sunod. Ang pundok nga atong nakita dinhi kay mga pundok sa mga buyog. Atong ipon og sayron pila ka pundok. Usa, duha. Pila ka pundok? Duha. Pila man ka buyog ang sulod sa matag pundok? Atong ipon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Ang duha ka pundok adunay unom ka mga butang o unom ka buyog ang naa sa sulod sa mga pundok. Sige, magpalambo kita mga bata. Buhaton ninyo kini sa inyong mga module. Magdibuho og 20 ka bola. Kinsa man kaninyo ang maayo mo drawing? Kabalo ba mo mag-drawing og mga bola? Pundo ka kini sa imong gusto nga pagkapundok, no? Nga dunay parehas ang kadaghanon. Isulat sa badlis ang katumbas sa mga pagpayag niini. Sige daw, pwede nimo kining pundokon sa tinagduha, pwede nimo kining mapundok sa tinaglima, tagnapulo, o isulat ang mga pagpadayag sa matag pundok nga imong nabuhat. Isulat kini sa ubos sa may badlis o ingon man sa inyong mga module. Sige. Mga bata, nakatuna na nato ang pagpundok sa mga butang. Pinaagi sa parehas nga gidaghanon. Sige. Ang imong nakatunan ni ining leksyon nga atong gitun-an karon, maghatag kanimo og kahanas. Mga bata, kahanas. Unsa man ang buot pasabot sa kahanas? Kung ikaw hanas, ikaw usab hawod, no? Magpakita nimo makahatag kanimo og kahanas sa pagpundok. Magamit nato kini mga bata sa adlaw-adlaw natong panginabuhi. Halimbawa, sa atong balay, kung suguon ta ni mama, anak, pundukan ninyo kining mga abukado nga atong gi-harvest, pundukan ninyo sa tagnapulo. Or, usahay moingon ang atong mama, mga bata, anak, ali dinhi tabangi ko sa pagpundok ni ining mga pipino, no? Mga gulay. Aron makatabang kita sa atong inahan o atong mama kung panahon nga sila nagapundok sa ilang mga tinda, no? Ang usa ka tapok o usa ka pundok kay tag 5 imong ihapon. Pila man kabuok ang sulod sa nga atsal dinhi sa matag pundok. So mahanas na gayud kamo sa pagpundok. Kung magpundok kita, ang atong timan-an nga parehas gayud kadag kanon. Sige. Karon mga bata, kay gitan-aw ninyo ang sinugdanan hangtod sa pagkahuman sa atong ginatun-an at nang ipakita kaninyo ang mga tubag sa mga buluhaton nga atong gibuhat kaganina.
Sige, ang saktong tubag. Tan-aw na ko kung inyo bang ibuhat ang gisulti ni teacher o i-check ninyo kung sakto ba kini sa inyong sakto ba kini o tugma ba kini sa mga tubag nga atong na himo. Sige. Sige daw, pundo ka ang mga butang base sa ingon ani ang kinahanglan na ingon ana siya. Mao kini ang tubag. Tulo ka pundok sa tinag. Tag tulo. Tulo ka pundok sa tagtulo. Sunod. Pundok ka sa tinagilma. Okay. Ang pundok, ang tubag, adunay duha ka pundok sa tinagilma. Pundok ka sa tinagurha. Upat ka pundok sa tinagurha. Ang pundok sa mga bag, unsa man ang tubag. Kini ang tubag. Duha ka pundok sa tagtunog. Dini, ang tubag. Duha ka pundok sa tinag-upat. Duha ka pundok sa tinag-pito. Ang tubag. Upat ka pundok sa tinag-uno. Kini, adunay, tulo ka pundok sa tinagtulo. Ang mga cupcakes, ang pagpadayag nini, mao ang katumbas nga pagpadayag kay aduna kitay 5 ka pundok sa tinag-5. Ang mga buyog, 2 ka pundok sa tag-uno. Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa atong videos. Nanghinaot ko nga nakakaton mo og pagpundok sa mga butang sa parehas nga pagpundok, parehas nga kadaghanon. Ang akong ikaingon kaninyo nga ang mga bata nga magtuon taas ang puruhan nga mahimong malampuson. Padayon sa pagtuon ug ayaw kalimot sa pag-answer sa inyong mga modules. Bye-bye! Thanks for watching!